law sa imong pagkamatay. Dawaton mo na karon ang balos kanimo katong lugar nga kutob ang kalibutan nga maupang imong paghikita ay pagkamasulubon o pagkaminga na walay sanglitanan ang kalag na nipaabot sa sementeryo ni Hesukristo nan kini ang dangatan sa tao nga dili magpamalandong sa katapusan sa oras sa iyang kamatayon. Pulong ni Hesukristo karon kalag panamilit na sa imong asawa, panamilit na sa imong mga anak, panamilit na sa imong igsoon, panamilit na sa imong mga kaila, panamilit na kalag, panamilit na sa imong mga kaila, kauban o sa imong mga kisigkaingon. O kalag na Kristiyanos, panamilit na sa santos na patron ang Immaculada Concepcion sa imong lungsod na mao'y naghatag tanimo sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Panamilit na kalag ning kalibutan, kaya imong lawas madugta na panamilit na kalag. Apan unya sa katapusan sa kalibutan, nagaunsang katapusan ang kalag na magkilak o magbako sa natanan sa pagalagad sa duha ka kabaguhan sa purgatorio. Mao na kini ang adlaw, mao na kini ang minuto, mao na kini ang bulan, mao na kini ang tuig na akong pagabayran. Ug wala ako mahibalo kung pila ako katuig sa kalabuso. Miserere, misericordum magnum. Amen. Amahan naman